oh, daghan na bunga ag limon guys. Limon ni. Yeah. Ang kadubunga. Dapat sa ibabaw daghan kayo di ah. Kadasangan na asjay bunga, ha? Ito yung bagong buwak. Bunga na siya na. Ang kadyo. Jud. Ni guys, Ruby Probinsyana, welcome to my channel. Madung buntag, madung mudto, madung hapon kung tanong guys. Nalipay na po ko guys, kaya nakakita na po ko na ay bunga di dari na awa ko kabantay nga na ade si bunga dari di ah. Hindi pa din nagtago di sila di ah. Oh. Na guys oh. Ako kabantay guys na ade si bunga dari di ah. Kaya natago si dari kay murag sangara si nyari dari ba. Diyan na ah. Nagtago si babaw to ah. Oh, dako po da. Ay, mama. Hindi na guys, so duha ka buo. Ako kabantay nga na aday bunga daring tago. So, mautan na po na guys. Pero nang sagbuta ka do dari dia, mapian na nighas. Jagahang kamunggay guys, na unsa na ni wala maatiman. So, ano isang pamutlan karon. Pero ano si Jan, makasana. Kamugay, kinang kamot lang yun, kaya tanawag, kamot lang ako, tambo. Oregano dari oh. Kung suldan para makutman. Lakad-lakad isyan. Dito sila. Sayang lagi. Kaning hatid ning kamunggay dito guys, kay sayang kadto ni. Diyan nagkuha sa akong bana gamay kay rong sabaw ni Cristel. Sa rose ni tata. May gagmay nga pink. May yellow, na puti. Gangin nga na guys, namatay. Guys, kadto. Apit-apit pa jud sa mga buwak guys, kay ganahan ko magkanas buwak. Kasara guys. Wala na kong daong sigbin kayo. Lunggay.
Aguban wala ko pamutla kay di masayang. Sunod adlaw ng pod. Salamat. Hindi kay akong di pa puluan karang labungan na. Dante oh, sige dyan na sa kujog-kujog boy. Dante. Sige dyan na sa kujog-kujog. Lado na ka. Isik number na ko lagi na. Nabuak ako sa. Uy, naunsa ko na nimong itlog. Ha? Naunsa na nimong itlog oy? Wala man na sa ubagod kay painom na magtambal guys na wala sa adto sa ubha. Para mingawag kasada. Mingaw sa pinakamingaw. A few moments later. Guys, larba ko rami dari guys kaya nakakadug. Isunod dari dapit sa likod ni guys. Grabe. Nagtatapag singat dya. Katuday ning comment kahapon guys ang video nga baka magluto. So asa ko magluto ron guys kay mag-pictorial lagi Miss Nicole nagka karong sa 30 dya. Paway sa pudo guys kay murag magsige bitaw kog luto guys, malipong maguggo kadugad. Kay malipong ko ba. So wala mo ko magsaba ninyo guys nga na ako gipamati. So nung pahuway sa adjud ko luto. So magluto na jud ko guys nagmahamanag mag-graduate si Nicole. Guys ga dari sa akong trabaho sa akong dari sa kay man jud ni obligasyon dari mga sagbot. Dili hambana dari kitabangan ko. Napar ba yung dapit? Kanina sa mga bintana ba niyo sagbot na? Ma'am, kailangan buhay. Buhay o di. Mga nani na lang. Food. Masana ko yung bilgis na agi. Kanina nga niyo lalikado din sa uro na. Hindi pang putol to mga na hurot ag dahon. Kaya wala, di lagi mabantayan ng iban nga na parehong kulor na daning dahon dyan na amadis diha nagtago. Tindak ko
pod. Ang bisperting daghana ka jug bunga. Grabe bunga, guys. Ang puog ka jug bunga, guys. Ja, ra ba jud siyang katamis. Ja nagsawa nako og kaon. Na daghana.